Welcome anda di Boracay. Ug karon guys, naabot na jud mi sa anda Boracay. Ug sa pagsud namo nay dakong swimming pool nga ga blue ang color. Ang ka nindot kaadyo tan-awon guys. Ug karon ding dako asa bawon nga litson. Ug napod sila videokihan. Napay sugbaanan. Na silang mga agaw kanang namarog diha ang dapita sa sugbaanan guys. Kaya nagsugba na sila diha. Ugrang daghan ang amo mga baon guys nga nagkalain-laing mga putahe. Sama sa adobong nukos nga ranjang lamia. Ug naapoy pasayan, wow! Una pa'y mangga. Ngarang jung lamia. Umo ni ang ilang dagat sa Anda, Boracay. Puti man pagbunbun. Naalang sa ubos, nahimutang. Napilitsyon gitabunan sa dahon nga grabe diyang dako ang alitson. Ug nangangon na jud man ni anang panahon na. Kay grabe na diyang gutuma ang amang gibati. Daghan po may buya guys. Kay ahan ang mga igagaw, mga pagumangkon, mga aunties, mga uncle. Ang nindot at paminawon nga samtang nagakaon. Kami anang panahon na. Nga nagalantaw usab sa karagatan. Ug niya po'y cute kaadyo nga tukoy nasa laag nining dapita. Kay nahimasin pod nga makakaon niya anang panahon na kagigutom pod ning ito dyan na arbay sa nina kagirin lamang. Niya po'y duha ka dalaga nga mga sexy ka adjust tanan prebjag. Niya po'y salunyan bar si Day Judith. Uban sa ilang mga anak. Diya, arang diyang bibuha na mo da ng panahon na guys. Kaya daghan niya buyag nga nangaligo sa dagat. Diya pa, ang among baon nga mga puso. Wa pa dyan, matandog kay daghan ka dyan among baon na nubra. Alay na me! Kami po, work. Na kami.